Mga kanding, akong hatagaglaw. Mimi! Muni akong lawog mga kaibigan. Nara. Ang gawas na. Usa. Diri Mimi, kaon na. Kaon? Busog ka? Busog guys siya. Sige, ayaw lang kaon og busog kay magkausik-usik ang lawog. Oh, ngita pagit sa kauban. Mimi! Taon daluoy. Ay mang inyong mother. Where is your mother, Mimi? Oh. Ay mang inyong mother. Mimi. Ito adis layo ang mama. Nara. Mimi. Kuy nagdidi na. Mang kauban ninyo. Mimi. Saka na siya. Siya mukaon kay busog. Mao ni akong buhat kada hapon jud ni mga kaibigan. Siya sa ilahang kananan. Ngita mo sa page, ha? Hata mo page. Uy, dito. Ito, Mimi, dito. Ito. Ari, sa kananan. Uy, usik na. Uy, istay pag minal dito. Gidayon siya. Nagminal dito man, oh. Shhh. Ayaw. Kaon lang mo diha.
Na, mga kaibigan. Ang duha, dadiri. Ano man ka? Arnobia, no sa imong gipangita? Gikutom, tingali ni. Itambalan ko maniguto. Ikaw, kaon dihag maayo, aron mo nambok. Ang mga gagmay na ko, mga kaibigan, oh. Mga kanding. Tulo ni kabuok. Tulo kabuok ng anak. Tulo rapod kabuok ang anak. Kay tagsara may anak. Tara. Sa may gihangad ni mo? Oh, wala naman na isud. Pa na. Ang mga chikiting nga gagmay. Ang mga chikiting, hala. Kaon-kaon na siya, oh, mga kaibigan. Uy, uy. Uy. Mimi, uy. Mimi. Mimi. Tangong og bungalong ang akong gilawog karong hapuna, mga kaibigan. Na ay ganahan kay sila mangaon. Nga ang mga chikiting pod. Chikiting! Mimi, mimi! Mimi, mimi! Mimi, mimi! Ang turo pod. Kaon silag tahop og pids, mga kaibigan, akong gi nara tahop. Flour ni siya sa corn, sa mais. Mo ni siya tahop ni diri sa amo sa Visayas. Corn flour. Nara, gisagulan ako og pids. Muna, mga kaibigan. Sa hapon na mamauli naman ni sila na uy, so ngayon jud niya ay madito jud ani oy. Kahuman ani nila kaon manaka ni sa taas. Pero dili tanan ang manaka ani. Ora to mga kaibigan, ipakita tarang tamo sa akong mga kanding nga nanasay gagmayng mga anak. Sige, bye-bye mga kaibigan. Bye-bye. Subscribe, like, share.